Ayaw pagsigig reklamo. Magpasalamat ka nga naa kay trabaho. Puro ka reklamo nga naglisod ka, samtang ang ubang tawo ng ambisyon sa imuhang trabaho. Nagreklamo ka nga walay second floor imuhang balay kay gusto nimo mapareho sa imuhang katrabaho nga naay second floor, third floor ang balay. Samtang ang ubang tawo walay puloy-anan, natulog sa daplin sa kalsada. Nagreklamo ka nga na-stress na ka sa imuhang problema na gusto nimo putlon ang imuhang kinabuhi kay gikapoy na ka. Samtang ang ubang tao naglisod na sa ilahang ginhawa, gi-revive na para lang madugtungan ang ilang kinabuhi. Nagreklamo ka nga gikapoy na kag hipo sa mga duwaan sa imuhang mga anak, unya saba kaayo ang imuhang balay. Samtang ang ubang tao mingaw ang ilahang puloy-anan, walay bata, lisod sa ilahang sitwasyon, unya naningkamot kay gusto makaanak. Nagreklamo ka nga pabalik-balik ang imuhang sudan nga gulay, samtang ang ubang tao nang limos sa kalsada para lang na ay makaon. Swerte lang kung makakaon sila katulo sa usa ka adlaw. Ayaw pagsigig reklamo sa imuhang sitwasyon. Tan-awa ang imuhang mga palibot kung unsa ang ilang sitwasyon. Magpasalamat ka sa kahitasan nga gihatagan ka grasya. Ayaw pag-focus sa mga butang nga kulang diha nimo. Ang importante, nagtrabaho ka nga patas nga wala kay taong gilimbungan. Bisan man sa tan-aw nimo nga gamay ra ang imuhang sweldo, gigamayan ra ka, ang importante wala ka mang limbong sa imuhang isikataw. Ayaw pag-focus sa mga butang nga kulang, pagkat-on ug mapasalamaton para malipayon ka sa imuhang kaugalingon ug imuhang maangkon ang kalinaw, peace of mind sa imuhang pagpuyo. Mapasalamaton ka sa kahitasan sa mga grasya anaa kanimo. Dako man na o gamay, ang importante na narubaho ka nga wala ka manglimbong. Amping, God bless you.